So wala mi daw dito sa Tioy. Kay ang linya nag-rally na dito may gala. Kita nyo sa video nga grabe ng bus. Nag-rally. So karon si Poppy and me and we're going to Oh my God! That was so amazing. So we have to go there. We will try that one. I so love it. Tawagan ang kwan. So kitawagan to na mo mission naman ni Junel's Poppy. Bake Shop Junel's Bake Shop. by Wen's Kitchen. So, moadto ta dani. Tabok ta sa bridge. Tapos maani ta dani sa CDO Airport. Ano? Las Ramblas. Okay, ato ta dito sa Las Ramblas ha. May giabot big SM ni Master Poppy ron. Kay alaw lagi mi dito sa ano lagi. Tong Tioy ba. So among aduan si Junel kay ingon ni Poppy na ipareho ato alternate kung di ka makakaon atong OB cheese nila nga o cheese desal something na ana. So nami sa isa matutanahon kung makapalit pa ba mi di mangambot lang sa mi. Kay Baragway Shore ni Baragway Shore. So kay naman ta dire. Picture ta. Yeah. Sana. Wag na call man din iskaman mi aning location na ni ba. Sila dito sa taas ha. Labot kay mga sanina man to big shop man to tuwan di ba. Lisod mo kayo. Oh. Suwan. May isa. It cannot be. You follow. Wala na. Follow itong imong Google. So, saan naman ta? Ano to? Kailangan na nato ang mapa ni Dora. Back. Place you've got to get. I can get you there, I bet. I'm the map. So, we will discover the place of that bake shop, the Junel's Bake Shop. Ito si Junel yun. Junel! Namutasag is Junel ron. Kami na daw ni Poppy ron. This is madness. Junel! Junel! Where are you? Tawagan na to usap ha. Junel! Wala ko na video guys. Tawag si Poppy sa among kwan ba? Tawag si Poppy sa atong Junel's Bake Shop. Tagalog pa siya, wrong number. Psych! That's the wrong number! Kita po ka dito sa Nazaret nami sa SM Uptown. Oh, so asa mo may paingon? Xavier Heights Gate 2. Gito. Xavier Heights. Gito. Ay sa mama si Joe ang ipastoryan ako ha. Yes, hello ma. Okay, pwede ba mag-order ma? Mag-plan ma? Available? Pila ka book? Mga 40 tanan. 40 tanan. 20 ta? 20 mi ah. Per pack man dyan. 170. 15? 30 tanan. 30 tanan. Na available ma'am na? Na? Oh, init po. Sige, mana may karon na may SM. Ha? Sige, ma'am. Thank you. Hey. Alright, so guys, Sorry guys. Let's go. may other alternative na route. If ever nga dili mo maka-order dito sa Tioy. Wala man may nagkuhan pero busy mo kay Tioy pero naaday lain pa. No Pero nga. ayaw mo pailad ang SM ni paingon kay wala. Okay, si Google Map kani si Google Map. Oh. Iskaman mi ni Google Map dili day mao day Xavier Heights gid. Son of a bitch! Xavier Heights. So dapat Google Map sara ni Google Map. So atong i-rally si Google Map karon. So balik mi sa pasakyanan kay para moto na nimi sa Xavier Heights. Kung wala kay Tioy, ato kay Junel. Oh, Junel. Alright, so di guys, sana mi sa among Destination. destination. Abot na tong kwarta. Nakay kwarta no. So my God. I can smell the sa Pandesal Day.
May mga doktor din guys. Pila mo, ma'am? Hi! Grabe kayo mong pagbiyahe, adventure na mo. Kisa mo guys storya. Mutag yung kayo mo gini. Kanina, kinusi lagi ito kung natilawan ba? Oh, na sir, oh. Nag-melt na. Uy, kanan akong nag-melt bi. Ama na mo ni. So, pili lang sir, asa inyo ha? Ay, init. Tilawan sa Nara, oh, Kanan nara. to hot. Tulo ka pak ako. Kaganina dito nagrally. Ano naglinya sila dito nga na may hawan? Unboxing! Unboxing. Oh. Ay, sa Bayad na mo. Bayad nila. So 170 ang 15 ka buok. So, nara. That means, ay sa akong ipa na, 11.3333 pesos. Ano sa? Kung kuhaan ako, isang kadugmo. Lagi ko na ni Uto tungod ani kay among mission ni mag-vlog kanira gyud. Ako lagi man din di ay. Libo kayo ma'am. Nara de. Kung kanina dito sa Nazareth, nagrally ang mga tao kay di na makaya. Din na ayayahay kay kapalit. Pwede lingkod-lingkod ba oh? Ha. Jo. Happy ko karon guys, kay kita na mo si Wen's kitchen. Cater sila and then kitchen. Cater sila and then bake sila. Salamat. Swerte ang mga nasa Xavier Heights. Ay, Xavier Heights ba? Swerte silang nanay, mga taga-uptown. Yung kansan nagkagubot dito sa bus. Star dali kay maglingkod ka o dito, maglinya ka dito. Kanya ka, ikan kayo, dengan traffic char kita. Wala lang kita nagkakaon, hindi layo-layo. Tayo, ma'am. Kalbis ako na sa inyo, ma'am. Uy! Totoo ma? Babies. Mga pila ka buok. 15 gapon tunga. Oh my goodness! 7.5. Jo! So mahurot din na itong 15 una, kay tagsa naman ta. Jo, Kami previous, wabi na expect ka, palagpakan naman dyan! Salamat kay Sir Janelle! Ba si Sir Janelle? Sir Janelle, amin ako nila. Superman dito deh. Lord gawas ang ilang, ang customer din eh. Uy, nailitsyon nila oh. May kabulingit ang lingo. Ilagay pong issue din is, ano, is order by order gyapon siya. Nani kalinon ang bagong cheese disal. Ube. So, dapat na ay reserve para sa ilang. Sila walk-in sila nga customer. So, dapat yun ay ano kadaan mag-order kadaan. Wala man. Oh, gamelt pa siya dyan. Pins data, sir. Na. Pinit yan. Ma'am, nagunitan na rapan ako ni ma'am. Para sa totoong tagumpay, Coke Tabay. Naka-primero ninyo nga first time, ma'am? Kitag mga mission karong adlaw. So dagan mi dili lang kami ang nag-mission guys, napay na mga nag-mission. Mga taga DSWD kauban ni Steph Curry. So mauli na may salamat. Ranch Kitchen. Okay din 'yo. Okay. Oh, pangawa na ta kay nakaalit ha. Mapo kay mo mission karon. Oh my god. Happy kay Mibe! Yeah! So ang late mo guys, napalaw mi dito sa Tiyoy's karon na ang katong giingon ni Poppy nga kuan katong nami atuan sa SM. Wala dito sa SM gay na. Dito mi sa Xavier Heights. Xavier Heights mi adto day pero tapos pag umanin adto dayon dito mi sa Wins Kitchenette. Pag ato naman dito, napa sila sa ilang balay. Dili pa wala pa sila bake shop, wala pa sila physical store, more on ilang production lang nila. Kaya nagkuan pa sila, mag-abri pa sila puhon sa ilang physical store. Dini gyapon sa highway sa Xavier Heights. So happy kay Mick na ila na mo ang mismo ang owner Og ang tig. og ang mga tigloto nga mga gwapa og ilang family. Si ma'am. Si Ma'am Wen, kay siya man Wen. Si Ma'am Wen kay kuan siya gikan siya sa Monster Kitchen. Oo, tapos 4 days pa lang sila. 4 days, imagine na karong alawa, ika 4 days karon so namin dito ni Master Poppy sa ilang ika 4th day. And then amazing kay guys kay dili siya kana bitong dagan kaadto. Dagan kuan ba kaning for pick up, dagan kay mo kuan be kanang sulod gawas ng mga kanang customer na ay nagpa-book sa Facebook and naapoy mga nag-walk-in lang, tawag lang na nag-walk-in lang
ato na dito kung napabay order. So amazing kayo kay nagrasyahan mi ni Master Poppy. And then guess what? What? Nagpalit mi ni Master Poppy og duha. Gini siya na may og isa ka pa. So tag 170 mix ba? 170 then 15 ka buok. Oh, so pila to siya mix? Mga 11.33 centavos and 33 centipedes. Ito sa ano nagkagubot sila ganina dito sa Tioy. Pero dito sa ano sa Wins Kitchenette, Wins Kitchen is lamig emong feeling dito day. Kaya ano, nakalingkod pa mi. Kamera ang kuan. Nakapack pa mi og another. Tapos na gabi soft drink. Pero ayaw mo pag-expect ha. Sama lang to guys, naka-promo to sama. Pero so far sa Tiyoy, imong kuan, mo. sa imong natilawan lang lugar pero gamay naman nato natilawan kay Tiyoy. Oh, gamay ra kay Tiyoy pero mobalik gyud mig Tiyoy. Yan, pero So para far. sa ako karon na satisfied jay ko sa Wins Wins Kitchen na ube pandesal Kang or chisisal. Janelle. Oh. Big siya. Ikaw imo mix kay dako magito imo ganina. Ay sos dinhi ko sa Wins Kitchen. Wins Kitchen. Dili Walay pa pabor pababara. kay kuana Ito kanang tinuod ba? na libre lugar. Pero dani ko kay tungod sa kanailang ito bitong topping nila nga murag cheese nga Oh. kuan. Muy naka ganahan mo guguingan nga pandesal. Oh, kana bitong murag kuan ba? Kanang Tapos murag- na pa siya tips. Hindi mo siya i-ref. Isulod mo sa ref. Pagkabuntag i-microwave na din mo din. Mumuk na din siya. So pwede din mo makaon pagkabuntag. So imong 15 ka buok, di ba? Di ba sa di mo maurot ang 15, grabe siya kakabulaos eh. Gikuan karon gitry nila ni sa Wins Kitchen ang nag-trend na ubi pandesal. So karon ika 4th day nila. Then congratulations kay na-satisfied game ni Master Poppy sa kalami sa ano ilang cheese diesel guys. Ako Pero palakpakan naman. dili daw sila original gid. Oo, ingon Pero- nagkuha man sila nga ilang gitry. Di ba kay business is business man yun. Di ba na sa paunanay, ang imo nang ana is makuha nimo ang lasa sa kanang kuan, kanang sakto nga timpla nga gusto sa imong mga customers. Pero I think ang para sa mga taga Wins Kitchen as soon as possible dapat na sila ay physical store kay Oo. or else mailiwit sila. Dapat karon dayon, ma'am, karon dayon. Shout out As sa of ila. this editing. Pero hi, ato na silang gikuandaan. Oo, booking Ato na na silang midaan. gi-booking Wala na daan. sila lain vlogger nga i-invite kundi kami lang yun. Pag nanad sila ay physical Dapat kami makauna. Ni Master Poppy dapat ma'am ha. Ma'am promise. comment down below man. Ito, salamat kay Happy kami guys. And ayan na, i-search na ninyo gyapon sila sa ilang Facebook page, Win Kitchen, para kabalo mo ko asa dapit kay medyo sundunon gyud siya sa Xavier Heights na gate 2. Yan, basta kay abot dead end no? Sa to? Gate 2, pag sunod mo dead, straight lang ka, pinaka dead end right. Right. Tapos after nimo right, pinaka dead end left. Liko nimo left, diretso lang ka gamay lang na adin tarpaulin sa gawas na Wins Kitchen. Yo. Na nakadali guys. So, dali ra kay nimo matultulan ang ilahang ilang balay mismo as of now. Dili ni sponsored. Di may sponsored ha. Wala mi kuan bro. Libre lang. Wala mi nangayog libre. Oh. Sila nag-kuan nag-offer sa mo ni ma'am. Salamat kay ma'am. Kay amo na content na namo ni Poppy kay lingaw-lingaw kay gusto gyud namo i-try ang nag-viral Yeah. nga magatalamig review. Yeah. Yan sa katong kuan, tong Tioy's Bake Shop. Yan, pero karon as of now, winner si Wins Kitchen. Salamat guys, i-share ninyo nga video para ma-upload sa uban nga nari alternate na dapat atuan kung ube cheese disal ang imuhang gipagita. Wait. Shout out me. Shout out. Kaya Tiyoy. Yay! Shout out! Okay na mi! Then, kung naglisod ka sa 6,000, pwede naman 5,000 ni Mulutuhon. Ito guys. Tila mi dati yun sa imo sunod. Salamat guys for watching! I-share ni nga video para mukalat. Aron makabalo mo. Bye!